Doon ay mga panahon nga nagaway na hinuon ang mga iridiro tungod kay mas lisod pasabton ang kapikas nga way labot sa yuta. Dunay panghitabo nga ang tag-iyas yuta ang banara apan agresibo kayo ang asawa. O dili ba ang asawa mao'y tag-iyas yuta? Pero ang labihan kalisod o gusto gimangitag bikil ang bana nga way labot. Kanos aba mahitabo nga ang bana o asawa way labot sa yuta sa iyang kapikas. Ato gihapong i-apply ang ato ang balaod sa New Civil Code o ang Family Code. Kana bitaw mga yuta sinunod sa asawa o sa bana, way labot yun ana ang kapikas. Natural, ang mga anak labot na. Oh, kay ugon sa mga butang sa ginikanan, automatic man ang panunod sa mga anak. Pero sa habig sa magtiayon, ang yuta nga nasunod sa bana o nasunod sa asawa, sa iyahang mga ginikanan o mga apuhan o mga kaliwat, exclusive ra na sa matag usa. O ang asawa maoy dunay sinunod nga yuta, ang tawag ana og hinumdum po sa ato ang nangagi nga episode, gitawag kana og sa inyo nahinumduman, parapernal property. Parapernal property. Og exclusive sa bana, gitawag og capital property. Unsa pa? Ningon ang ato ang Family Code. Atong pugniton ang Article 92 sa Family Code. Suod ba sa kaminyoon? Naminyo na ba ang magtiayon, kasado? Dunay ni donate? Unya ang donor, exclusive ra niyang gihatag ang butang ngadto sa asawa o sa bana. Panalitan ron, dunay donor, niingon nga, kini niya ang ako ang yuta para ra gini ni Talpulana. Way labot si Talpulano. Exclusive kato nga butang sa asawa kay mao ra may gihatagan. Pero may na hinoon ang donor nga, kini niya ang ako ang yuta, ako ning ihatag nila ni Talpulano o Talpulana. O, parang nilang duha. Mao po na batayan news donation, no? Kidang doon na gani budunit niyo butang, unya magtiayon mo, iapil yung tao ng bana o ang asawa aron makaber na. Oh, gawas lang, wa na mo magkasinabot. So ang butang nga gidonate ngadto sa asawa o sa bana, exclusive ba sa asawa o exclusive sa bana? Ubo sa Article 92 sa ato ang Family Code. Unsa pa? Kanumdo mo anang gitawag o prenuptial agreement. Sagad ng himuon bitaw sa mga doon na ba'y ikasarang kadto mga dato o maniguro baghang laki o ang babae nga basin og usaon na ako mga butang, magsabot pa sila daan, ilang bahinon daan ang ilang butang, gitawag na og separation of property. Og unsa may na suhat sa ilang prenuptial agreement, mao day masunod. So ang sa asawa, iya ra sa asawa, ang sa bana, iya ra pud sa bana. Karon, akong balikon, doon ay mga butang sa masyuta nga dili manghilabot o way labot ang usa ka kapikas. Base ni ining mga musunod nga sirkumstansya. Una, kung ang yuta exclusive nga sinunod sa asawa o sa bana. Ikaduha, bisag kasuod pas kaminyoon, kung ang butang o ang yuta exclusive nga gidonate sa donor ngadto sa asawa o sa bana. Og ikatulo, kanang gitawag og prenuptial agreement.
sa wa pa sila nagminyo gisabot na daan og unsang mga butang ang para sa asawa o unsang mga butang ang exclusive sa bana.